has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kami. Mga igsoon, nining misa gihandom nato ang mahal nga Birhen Maria nining adlawng Sabado. Uban kaniya ug sa iyang pangama atong padayon nga iampo nga ang atong mga kaigsuonan nga nabiktima nining pandemya ug niadtong bagyo nga Odette mahatagan na unta og restoration ang ilang kahimtang pinaagi usab sa mga katawhan nga mga matinabangon busa iampo sa nato ang nagtabang karon sa mga nanginahanglan labi na gyud ang atong mga benefactors and donors dinhi sa atong parokya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang, aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan, tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang basahon ni Samuel. May taga Benjamin nga ginganlag Kis nga anak ni Abiel ug apo ni Seror. Si Seror anak ni Bikurak nga kaliwat ni Apia. Dato kayo si Kis. May anak siya nga ginganlag Saul, batanon ug gwapo. Sa Israel walay makalabaw kaniya sa kagwapo, sa gitason siya'y labing taas, kay ang uban taga-abaga man lamang niya. Usa ka adlaw niya nawala ang mga asno ni Kis nga amahan ni Saul. Busa, giingnan ni Kis si Saul, pauban ug sulugoon upangita ang mga asno. Miagi sila sa kabukiran sa Efraim ug sa yuta sa Salesa, apan wala nila hikaplagi ang mga asno. Unya miadto sila sa yuta sa Saalem, apan wala gihapon nila hikit-i didto. Unya gilukop nilag suroy ang yuta sa Benjamin, apan wala gayud nila hikaplagi ang mga asno. Sa pagkakita ni Samuel kang Saul, giingnan siya sa Ginoo, mao kining tawhana ang giingon ko kanimo nga maghari sa akong katawhan. Unya miduol si Saul kang Samuel didto sa ganghaan ug miingon kaniya, tudloy ako sa balay sa mananagna. Mitubag si Samuel kang Saul, ako ang mananagna. Pag-una ka nako ngadto sa bungtod kay karong adlaw makigsalo ako kanimo ug sa pagkabuntag palakton ko ikaw ug suginlan sa tanan nga anaa sa imong hunahuna. Unya mikuha si Samuel ug usa ka jutayng tibod nga lana ug gibubo niya kini sa ulo ni Saul ug gihagkan niya siya ug giingnan,
Gidihugan ka sa Ginoo aron mahimo kang pangulo sa iyang katawhan, ang Israel. Maghari ka sa katawhan sa Ginoo ug luwason mo sila sa mga kaaway nga naglibot kanila. Ug mao kini ang timaan nga ang Ginoo mo'y nagdihog kanimo ug naghimo kanimong pangulo sa iyang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo ang imong kusog, naghatag og kalipay sa hari. Ginoo ang imong kusog, naghatag og kalipay sa hari. O Ginoo sa imong kusog, ang hari nalipay. Sa imong kadaugan, nagsadya siya pag-ayo. Gihatagan mo siya sa gipangandoy, sa iyang kasing-kasing. Wala mo siya didi sa tinguha, sa iyang mga ngabil. Ginoo ang imong kusog, naghatag og kalipay sa hari. Kay gidawat mo siya uban sa daghang panalangin. Gibutangan mo ang iyang ulog purong-purong sa lubos nga bulawan. Nangayo siya kanimo sa kinabuhi. Gihatagan mo siya sa taas nga mga adlaw, hangtod sa kahangturan. Ginoo ang imong kusog, naghatag og kalipay sa hari. Dako ang iyang himaya diha sa imong kadaugan. Kahalangdon og kasanag, imong gituga kaniya. Kay imo siyang gihimo, nga usa ka panalangin sa kahangturan. Gilipay mo siya sa kalipay, sa imong atubangan. Ginoo ang imong kusog, naghatag og kalipay sa hari. Alleluia, alleluia. Wikain mo, o nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw nikaw o Ginoo. Si Jesus mibalik na usab sa daplin sa lanaw sa Galilea ug may panon sa katawhan nga midugok kaniya ug gitudloan niya sila. Unya samtang naglakaw siya, nakita niya ang usa ka kubrador sa buhis nga si Levi, anak ni Alfeo, naglingkod didto sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, sunod kanako, ug mitindog si Levi ug misunod kaniya.
Wala madugay, mikaon si Jesus didto sa balay ni Levi. Dihay daghang mga kobrador sa buhis ug mga makasasala nga misunod kang Jesus ug pipila kanila nakigsalo kaniya ug sa iyang mga tinun-an. Sa maong dapit may mga magtutudlo sa balaod nga mga Pariseo ug nakakita sila kang Jesus nga nakigsalo niining mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala. Busa nangutana sila sa mga tinun-an ni Jesus nganong nakigsalo man siya sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala. Nakadungog si Jesus kanila ug mitubag, wala magkinahanglan og mananambal ang mga tawo nga maayog lawas, kundili ang mga masakiton lamang. Wala ako muanhi sa pagdapit sa mga matarong, kundili sa mga makasasala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Kung nahinomdo mo sa unang pagbasa gahapon, ang mga tao nangayo ni Samuel og hari. Nya niingon si Samuel nga ang Ginoo dili pa mohatag ninyo og hari kay gusto siya nga siya maoy inyong hari. Nya namugos man tong mga tao. Nya niingon dayon ang Ginoo, sige, hatagi sila hari. Karon sa atong unang pagbasa, ang hari nga gipapili sa Ginoo mao ang the best of Israel. Kana bang pinakagwapo, pinakataas, taga-abaga gud niya ang ubang mga Israelita. Unya anak pagid siya og dato nga tao, inilag yun nga dato sa ilang lugar. So pasabot unsa man na? Angayan yung himong hari, di ba? Angayan ba na? Dili. Pinakadato, pinakakusgan, pinakagwapo, pinakataas. Angayan yun. Karon kita, mupili mong taghari na to, kinsay mahimong presidente, daghan naman ganing kasigig text na ko, o bangutana pa der, kinsa imong presidente. Di kong tugan bawal ang guna na hamugod nga mutugan. Ana ba? Pero kasagaran gid nato mausad niya ang atong qualification. Una gyud kinahanglan nga dungganan, sikat, nya sunod dato, nya sunod gamhanan, nya naay track record nga ang kaliwat mga maayo gyud nga moatiman og nasod. Nya sa atong simbahan gipun-an nato kanang Diosnon, makiangayon, dili korap. Mo na atong gipuno. The best yun. The best yun siya. Mauni siya ang hari nga napili ni Samuel. Gipapili sa Ginoo aron matagbaw ang panginahanglan sa tao. Pero gitag-ana na tos Ginoo daan gahapon nga ang hari nga ilang mapili maoy mo daog-daog nila, pahimuslan sila. Sa to, himuon silang mga ulipon aning maong hari. Og si Saul maunay nahitabo, iyang giulipon ang mga tao sa Israel, iyang gipahimuslan, istrikto kay siya, siloso kay siya. Og atong i-fast forward ang panghitabo, mao ni siya'y hari nga gitabangan ni David. Iya pag yung gustong patyon si David tungod lang sa iyang jealousy. Ingon ana siya kasalbahis kani Saul, pero gipili na karon si Kristo mipili sad. Pag-abot na ni Kristo ang tinuod nga hari diri sa atong ebanghelyo, mipili siya. Kisa may iyang gipili? Kani Levi. Kisa man is Levi, bantugan nga kobrador sa buhis. Unya makasasala. Iladog yung makasasala. Sinalikway sa mga
pangulo sa simbahan sa mga Hudiyo niadtong panahona. Nya gikuyog pagyud ni Hesus ang ubang mga makasasala. Unsa may usas timaan nga ang tao gipili sa Ginoo, ang propeta sa Ginoo makigsalo og kaon. Motong niingon si Samuel diri sa atong unang pagbasa, una nako ngadto sa bungtod kay makigsaw ko ron imong kaon. Makigsaw gani nagkaon ang ganing propeta pasabot dako-dako ni granggo ning tawhana. Na nya iya pag yung gidihugan og lana. Si Jesus niingon sa ni Levi, sunod nako. Nya human ni kaon din siya dito sa balay ni Levi. Si Levi nahimong Saint Matthew, ang atong usa sa mga ebanghilista. Di ba gauna Matthew, Mark, Luke, John. Si Matthew. Mo na siya si Levi. Di ba? Kamo, mga babae, kung papilion mo bana, kisa mang banaha inyong pilion, kanang guwapo, nya dato, nya sikat, o kanang manuyupay, nya pobre, nya sinalikway. Hay may inyo anang pilion. Dili yung kanang dato, kanang ilado bitaw nga kanang dili ba kuan ba dili ba barumbado ana dignified buutan mao gina imong pilion. Ikumpara ra ning manuyupay ilado gyud kaayo nga sinalikway sa mga tao kawatan pag gyud kaistanan di kang pili anay. Pero ang Ginoo lahi man ang iyang gipili ebanghilista pa gyud ang tumong. Ang plano pag niya mahimong evangelist pasabot magsasangyaw sa maayong balita. Kawatan man ning mga tax collectors atong panahona. Hingwarta man ni sila. Mga tikasan man ni sila. Mga bakakon man ni sila. Mga mapahimuslano ni sila. Mo nang gisalikway na sila sa katawhan. Gitawag na sila notorious sinners. Ana. Pero mo'y gipili sa Ginoo. Nilampos ba ang tubong sa Ginoo? Purting lamposa Nilampos yun. Usara gisipyat, Judas. Nasipyat kito sa Judas, wag yun mada. Pero Mateo, nausab si Mateo, gibiyaan niya ang iyang pagka-tax collector. Yang anong mauman ni ang tumong sa Ginoo? Aron ipakita niya, unsa siya kagamhanan, unsa siya ka powerful or kakusgan. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, niingon ta, Ginoo, unsa to? Ang imong kusog naghatag og kalipay sa hari. Ngano man ipakita sa Ginoo nga sa atong kahuyang, sa atong pagkamakasasala, kung musunod lang kita niya, himuon ta niyang one of the best persons in the world. Ingon ana siya mohimo og tao. Muna ang iyang gihimo nga King of Kings. Kinsa may King of Kings nato ang Lord of Lords? Kusga. Hinaya kusga. Si Jesus, si Kristo. Unsa may background ni Kristo? Mamagpapa, pobre. Gipakatao lag pasungan. Wa kaeskwela. Way klarong balay. Wa say nihatag niyag balay. Sige laglakaw-lakaw. Nya katapusan pagyod namatay nagilansang sa cross nagihubuan sa tanan. Ganahan mong mutawag anig hari. O ganahan mo, biya mo sa inyong balay. Kanang inyong kwarta ihatag na natanan ngari sa simbahan. Naam tayo mga slots karon. Di ba? Namalit na mo. Amagay mo mamalit ka na. Nya, mo na inyong hari. Kung ang hari gani,
pobre, ang mga sundao kinahanglan sang pobre. Kung ang hari na higugma sa paghatag hastas iyang kaugalingon, ang mga sundao musamot pagyud nga manghatag siyang kaugalingon. Di ba? Og manghatag lamutanan, hurot ning atong slat nga divine mercy and charity oy. Pero naa na gid hinoy nang hatag. As of yesterday, ang atong naihap niabot na ang atong halin og 2,152 slots. Pakpak. Sa atong target nga mga 3,000 slots, 848 na lang nahibilin. Hotdan ninyo. 848 slots na lang. Tag 500 naman eh. Gihotda. Adi mo mohoro. Kay ikalunes, ugma naman lang ni Kotob ang atong slots. Baligya, ugma Kotob. Ikalunes or Martes, amo na ning kwintahon og pila ka buok. Nya basig na kwinta na puntog pila ka buok yun ang actual nga ato yung tabanganan katong 10 galisod. Mapalit na nato ang mga scene nga atong palitonon tingali mga Wednesday or Thursday aron ma-distribute dayon ngadtos mga nanginahanglan sigon sa atong nalista o gi-evaluate sa atong SUAC, Social Action Team, kuyog sa mga lay ministers o sa mga San Jose. So ato na siyang kwintahon. Salamat yung kayo. Lipay ko abot nag 2,152. Wap agay ta kaabot yung Domingo. Mas yung padagdaghan mamalit karon no. Ano bang nanimba ba di manguli kay mo palit usa. Ana nindot kay na. Pero dayon malamog lingi-lingi palit ka. Di lang ko palit. Ikaw lingi ako na imong tupad. Ingna nakapalit na ka. Ingna nakapalit na ka. Og wapa gani ibaligya tong inyong baboy aron kapalit ka. Kay aron gyud mapobre ka ba? Kato og wa gyud kay baboy inyong balay baligya aron mo palit kag slot. Ana ingkahawa man gani mi ato pader. Ibaligya na hastang nang nahibilin. Aron gyud na ana kapalit kag slot. Kay inighuman mo himo ana. Himuon dayon kas Ginoo nga labing sikat, labing dato o labing bantugan nga tao. Muna ang tanang mga apostoles karong panahona, sila nay labing sikat dinhi sa yuta o didto sa langit. Naasa sila mga trono didto sa langit. Mga hari sila didto sa langit nga maghukom sa tibuok katawhan sa Dios dinhi sa kalibutan. Under na ta sa ilang hukom. Ang usa ka number 1 nila nga kanang sikat kayo, si San Pedro nga wa gyud intay grado mananagatra pero moy una natong Santo Papa. Karon ang atong piliog pagka pari kinahanglan gyud nga mo graduate og theology og philosophy. Naa pa gyud masteral. Unya ang pilion pagka obispo kasagaran kana yung mga bantugan kanang sikat og si San Pedro mo apply og obispo karon di makadawat og di maobispo wa may grado di manggatingay mapare pero kay si Kristo may nipili gihimo siyang unang Santo Papa tag iya sa mga yawi sa langit bato nga gitukuran sa simbahan nga bisag ang bakba sa impierno dili makalumpag niini. Muna di ta magtuga-tugag pili kinsay atong gusto kay masipyat rata. Pangutan ang Ginoo kamong mga gustong magminyo o kamo sa mga ginikanan nga ang inyong anak mupili og iyang minyoan tudloi pagampo day pagampo dong. Pangutan ang Ginoo mao bagid ng bayhana mao bagid ng tawhana ang iyang gipili para nimo. Nya unsa man pagampo, come Holy Spirit, enlighten my heart and my mind. I do not know the future, but you know everything. Yesterday, today, and tomorrow. Give me the grace to choose. Kinsang tawhana ang angay nakong minyuan. Muna akong ampos una, nya ingon na yung Ginoo,
buwagi na. Naku, kasison, Lord, dili madalo, tikin madalo, buwagi. Naku, nga naman, sige kong hilak, magpari ka. Mga ito. Yan na, niabot na yun. Napari yun. Karon, maudin ito mong Ginoo, mamaligya ra yung slat. Maura yun. Aron itabang sa mga nangapislat. O nangagusbat nga kinabuhi, no? Nay ato din tumong. Salamat kay ni apil-apil pud mo nako. Sige, manindog na ta. Ginoo, mga igsuon, ang Dios nagtawag kanato kanunay nga mahimong iyang mga pangulo. Busa, uban sa mapaubsanong kasing-kasing musangpit kita sa atong panginahanglan ug muingon, Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang simbahan sa kanunay, mamahimong kahayag ni Kristo taliwala sa mga kalisod karong panahona, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga naa sa pampublikong pagpangalagad, mubuhat unsay insakto ug nahimo silang magmatinud-anon sa tanan nga ilang gibuhat, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga alang niadtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hudong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang sulugon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa atong mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang atong mga kaigsunan nga nangamatay, makapahulay na sa dayon uban sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. O Amahan, imong gipadala ang imong bugtong anak aron pagluwas kanamo. Dawata kining among mga pagampo nga among gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Take my life, a living sacrifice, knowing it's the least that I can do. Make my life a living sacrifice, holy and acceptable to you. I look upon my life and realized at last, within myself there's nothing I can do. And yet here I stand to offer all I am and give myself completely, Lord, to you. Take my life. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan.
Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg panghimaya siya ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Kamo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga magadayeg kami, magpasidungog ug magasangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanunamo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasahaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua, luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalina.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Minsan ang buhay ay isang awit ng galak at mayroong liwanag na tatanglaw sa ating pagyapak. Minsan ang buhay ay isang awit ng luha at siyang papawi nito ay ang pag-asa ng umaga. At kahit anong tindi ng unos, at kahit anong tindi ng dilim, may isang inang nagmamatyag, nagmamahal sa atin. Awit niya ay pag-ibig ng Diyos, tawag niya'y magbalik loob. Turo niya'y buhay ng Diyos lamang sa atin nagkaloob. O ilang mahal, narito kami, awit-awit ang Ave Maria, at dalangin ng bawat pamilya'y kapayapa at pagkakaisa. Ang rosaryo mong hawak namin at awit-awit ang Ave Maria, puspos ka ng diwang banal, digin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng amang mapagmahal. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton,
uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan, ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, mao ang Diyos nun nga kusog, divine strength. Niya, molihok rani nato, kung sama ni Kristo, kamaogid tang mupili sa pinili sa Dios. Dili kanang pinili lang sa atong tawhanon nga sukdanan. So, salamat ta sa mga manggihatago natong mga kaigsunan, atong update sa Divine Mercy and Charity slots para nis mga biktima atong bagyo. Ning abot na ang atong halin og 2,152 slots. Pakpakan atong usab ang namalit. Sa atong gitarget, 848 slots na lang ang kuwang. So pamalit mong maayo aron maka abot kita sa atong target. Nabita ko'y nakapatandog sa nako nga usas ato mga donors karong bag-o nga mag-birthday siya sa iyang ika-45 years old. Wa siya mag-celebrate sa iyang birthday o iyang gihatag dinhi ang 45,000 para sa mga victim sa bagyo. Ano? Salamat kayo. Ta daghan-daghan pag ni siya tuig tingali nga i-enjoy kay kasing wabot ni siya 145 years old. Kay tungod sa iyang pagkamanggihatagon. Or pwede sa ni siya sunod tuig patay na ni siya. Nga naman, aron dili na siya maproblema anang edad adto ni sa langit. Kaning mga tao kung maka-appreciate sa birthday, di na magsigig hikay, magsigi nagpanghatag. Pero kanang mga di kayo ka-appreciate sa ilang birthday mo pahimos nagmayo o naghikay gyud, bahala na mo diha. Pero di sa kumingong sayop ng hikay kay mo imbitar biasad mong pari na kakaon sabi ginagmaya na dinagko pag-iusahay. So salamat kayo sa mga manggihatagon niya akong usbon ugma ni Kutob ang atong pagpamaligya. Last day ugma January 16 niya di matingin nato mahurot og tubag ang panginahanglan, pero maayo na lang nga doon natay mahatag nga mga hinabang. Ang Ginoo manaa kaninyo. Narausap ganimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na nato ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y may katulad